Happy Pista, Long! Happy Pista! Ning, balita na ko nimo nga, dili naman kuno kami inom. Bista diri sa bukid sa mua, mga idol. Mao nga nakapangumpira na po si Lulong. Inom ka na, Red Horse man na, di man na kulapo. Ako siyang gipangutana kung dili na ba siya mo inom. Ug man na ba siya kaon. Nakapangumbira na di kuno siya, mga idol. Inom na lang day kuno'y kuwang niya karon. Nanghingi kay na gud siya sa iyang pangat, mga idol. Mana ka kaon wala pa? Kaon ta usap? Ano man? Nagihaw maming iro. Perti niyang katawa, alaw ko sa kuno kayo kong ika-istorya. Unya na ako'y namatikdan sa iyang ulo, mga idol. Nindot ang buhok nimo. Hinugod. Hala kanindot ang buhok nimo, Long. Ang buhok ni Lulong burak lubi nga gikaon sa bakukang, mga idol. Uy hala, nadakpan ang nagtupian naman ni Christopher. Wala pa gid kuno ing kupisot. Nagtago-tago pa sa libo, nagsuot-suot. Unya kainom mo na sa tiki-tiki si Bay Lulong, mga idol. Iya ko nung ablihan ang Red Horse kay iya ko nung suluhon. Kapamisod. Kapaisod. Are ah, mo ah. Tagay, tagay mo ha. Tagay. Gamaya lang ha. Gamaya lang, Long. Ah, nagana na, Long, oy. Oy, kinagana na. Paluganga sa nagamay. Pwerte na gid ay niya kunong uhawa. Ang mga humba sa iyang tutunlan ni Bara. Unya sa dili pa siya mo inom, mo greet sa kuno siya happy pesta. Oh, pasak San Fernando. Lami na kay pahiyom si Baylulong, mga idol. Sa tiki-tiki, excited na kay siyang mainom. Ganahan siya ani kay bugnaw, tanlas kay imnon. Ang smile ni Lulong, mura biyag smile sa bao, mga idol. Ah, Manoy Christy, lami kayo na. Unya, magsumsum dayon mo og humba. Mao gina among buhaton, Lulubutyo. Unya karon akong gipangutan na si Lulong. Kasi kuyog ni mo, Long. Murag di daot lagi ka. Wala, wala man. Daot kay murag nanguwag siguro ka. Bugoy kuno kay ko, mga idol. Ngano kunong manguwag nga dili naman mo to'y hakaw iyang junior. Unya ako ni pakantahon si Lulong, mga idol. Kanta ka, kanta ka. Ano man? Si Lulong dako kay balibad, mga idol. Yabak man ganig pataghuyon sa mo pakantahon. Unya sa iyang mga fans gimingaw na kuno siya. Kay dugay-dugay na kuno siyang wala sa akong salida. Unya mati kay mangayo man ni siya kwarta. Tagaan ko na siya piso ron. Piso. Ah. Ang piso. Pilam di ay. Ang salatos. Ah, grabe. Uy hala, tibuok kita kuno gusto niya. Unya karon gusto siya mag-change flavor, mga idol. Apo ba ni? Dadadadaan ni. Dito may inom ng kulapo. Uy, makabati man nas naong god. Nakapangos mo si Lulong pag ingon ako makabati sa naong. Sa mo talaga pangag ng kulapo, maligid ah. Nakatawa na lang in town si Lulong kay makuhaan man iyang kagwapo kung kulapo yang imnon. Ang